The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga routine sa dili pa kita tuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong pasiguli ngadto sa atong pagpakingambitay sa Dios, our fellowship, og nga kita dumalahon sa balang Espiritu Santo. We will be controlled by God the Holy Spirit once nga atong isugid ang tanan itong mga salang nahimo ni ining adlaw, gikan kaganihang buntag hangtod ining higayuna. Kung dili na ito kini isugid, mahimo lamang babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, as our SOP, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag, og aron kita maandam. So, at this point, let us pray sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit, no, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain no sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, aniya kami sa mayong panglawas, skill pa nga mong panglihok, ug napa kami kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, o ang imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos. We don't deserve it. We don't earn it, nor do we work for it. Salamat o Diyos. Ining adlaw, mani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, nga pinagi lamang kinis pagtudlo sa balaang Espiritu Santo nga kami makasabot, makakaton sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, o sa ato mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers.
So welcome kaniyong tanan og ana may mga bag-o. Well, abi-abi kamo. We are welcoming you og just pag baton lang o bukas nga panguna-una. An open mind aron ang Espiritu Santo padayag kanimo, makapatinaw kanimo sa iyang kamatuoran. Okay? Aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og living the dynamic life. Mao kini nga atong uluhan ha. Living the dynamic life. Ang pagkinabuhi sa usa ka mabulukon nga pagkinabuhi. Apan kagahapon diya may atong gibiyaan nga punto bahin kini sa kaluwasan. Kay every now and then mutukbil kita bahin sa kaluwasan and then mo tabok na sadta sa mga doktrina nga angay masayran sa atong mga isig ka magtutuo. So and you know already that the thrust of our ministry is to spread the gospel of the Lord Jesus Christ to unbelievers and to spread Bible doctrine, the truth, Bible truth ngadto sa mga believers in the Lord Jesus Christ. Now, so ang atong ibiyaan kagahapon bahin sa kaluwasan o mao to nga kung giingon nimo nga you either encounter Christ as Savior or Judge. Kay hinumdumi gyud nga ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Hesukristo mao'y magadeterminar sa imong kaugmaon. Okay? Dito sa eternidad. Og tuod ato manghisgutan usab nga ang mga katawhan dito sa daang pakigsaad, the Old Testament people like Abraham, David, Isaac, Jacob, ug uban pa. Kini sila nangaluwas by looking forward to the cross by faith. You see, ayaw ginakalimti. Pinagis pagtuo. O kita karon nga mga magtutuo dinhi na sa bag-ong tugon, bag-ong pagkigsaad, nangaluwas kita. If you accepted and believed in Christ as Lord and Savior, naluwas ka, nangaluwas kita by looking backward to the cross also by faith. Okay? So, pinagigod sa pagtuo. Ug ato usab nga pahinumdom kanimo mahitungod itong kinabuhi ni Nicodemo. Okay? O ang iyang encounter in his life, giunsa niya pagkaplag sa kaluwasan. So, kung buot kang matinawon pagyugdugang mahitungod ni kinabuhing Nicodemos, basahan lang ng libro ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 21. Now, abi nimo, si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross alang sa tanan. 1 Timoteo 2:4 unsa gisulti diha? Who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Na, buot sa Diyos nga ang tanang tao maluwas o makakaton sa kaalam sa kamaturan. So, diha usab sa 1 Timoteo 2:6 nagaingon kini nga, who gave himself as a ransom for all men, the testimony given in its proper time. O dihapod sa Hebrehanon Kapitulo 2, versikulo 9, ngayon kini sa in English, but we see Jesus, who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor, because he suffered death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. You see. O diha usab sa 1 Juan 2, versikulo 2, nagaingon, he is the atoning sacrifice for our sins,
And not only for ours, but also for the sins of the whole world sa tibuok kalibutan. O niya, lain na sang bersikulo, 2 Corinto 5:14-15. Ang bersikulo 14 nag-ingon, "For Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died." Verse 15, "And he died for all," alang sa tanan, "that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again." Now, by the way, ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga namatay dito sa cross, kana kasaysayan lang. Gusto? Apan ang pagtuo nga si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross alang kanimo, mo kanay kaluwasan. Sabtag yun na. Kaya binimo ang tao, gikinahanglan nga hukman una pa siya maluwas. Man has to be condemned first before he is to be saved. Now, of course, naibaw naman ta sa formula nga that makes man in a condemned condition. Kondinado ang tao. Hinukman, gumikan sa formula nga atong gisunod, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. You see? Ug tuod, ang spiritual death dinhi nagkahulugan og hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Total separation of man from God. Now, of course, there is no such thing as a spirit being dead. Man, di man mamatay ang espiritu. In fact, a spirit never dies. Okay? So, akong balikon nga ang spiritual death is just a term nga nagkahulugan kini og total separation from God. Ug mao nga ang dili magtotoo, hingpit gyud siyang nahimulag gikan sa Dios. Ang buot pasabot, siya patay spiritualmente. Spiritually dead. Although he is physically alive. O, kita nimo, kadaghang mga binilyon ka mga tao naglibot-libot, soroy-soroy ning kalibutan na buhi, pisikal, patay spiritual. Okay. Sa ako na, akong giingon nimo, sa unahan, as I said earlier, ang tao, kinahanglan nga hukman una siya before he can be saved. Okay? Karon, ana ay awang ihatag nimo mga ehemplo sa usa ka tawo nga nanginahanglan nga luwason, meaning he needs to be rescued. Okay? Ako kang taga-ehemplo. Panglitan sa katao nga hapit na siyang malumos. He is about to drown. O naay mitanyag kaniya og, well, a helping hand. Okay? Tanyag kaniya kamot aron luwason siya to rescue him from drowning. Siya yung pagkalumos. Mo na usa ka ehemplo na. Laing ehemplo, usa ka tawo nga hapit na siya mahog gikan sa kanang pangpang butang ta. Unya naay tawo nga mo kanang mutanyag sa iyang kuglingon, sa iyang kamot ug nga aron ka kanang maluwas gikan sa imong pagkahog niya ng pangpang. Lain pong ehemplo sa katao nga himalatyon gikan sa iyang pagkauhaw, dying from thirst. But pasabot niya, dehydrated siya. Ug naay tao nga mo tanyag kaniyag usa ka basong presko nga tubig
aron siya maluwas from being dehydrated. Lain pag yung ehemplo sa katao nga himalat yun. Ug naay usa ka tawo nga mitanyag og kanang tambal, well, maybe usa ka doktor siya mananambal, so he is offering him some medicine to take in aron siya maluwas gikan sa kamatayon nga di siya mamatay. Apan, you see, get this, bisag kinsang tao mahimos pagdawat o pagsalikway aron siya maluwas. Ngano man, tungod kay it is a matter of choice. Matod pa sa Ingles, iya man ang kapilian, iya bang dawaton o iya bang salikway. Kaya ang tao gud gihatagan sa Dios og hingpit nga kabubuton. You see, free will o paggamito na sa Dios kaniya, either yes or no ang iyang gamiton. Kay duha man nakabahin niya. Volition has two parts, negative part o ang positive part. So ang usa ka tawo nga musalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas, gitawag lang siya og natural nga tawo, or sa kanang naay term ni in English ni siya dichotomos. Kining dichotomos nagkahulugan kini doon na lang siya lawas o kalag. Duha mo nang dichotomos. Duha, lawas o kalag. Now, ang tao nga mutuo kang Ginoong Jesucristo ngayong manluwas, gitawag kini siya og espiritual nga tao, or sa laing in English nga term trichotomos, tulo. Trichotomos nagkahulugan kini og naa siya lawas, naa siya kalag, ug naa siya tawhanong espiritu, human spirit. Sabot ka? Na pangutana. Yun sa manimo pagkasakop sa imong pamilya. Human family, yun sa man. Di ba pinaagi sa mong pagkaimugso? Gusto? Nailaing pangutana. Giyon sa manimo pod pagkasud o pagkasakop sa panimalay sa Dios. Tubag, pinagi pos pagkatao. And that is being born again. Mo nagingon o being born again, regenerated. Okay? Na niya ay prinsipyo ang ihatag nimo. Siya nga mataw sa makaduha. Mamatay lang siya kausa. Apan siya nga nataw og kausa, kapila siya mamatay. Makaduha. Sa in English, he who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Now, nakasabot ka ba? Ngano man ingon man og he who is born twice? Ngano mang twice man? Pagkatao niya physical, pag-uha niya gikas at paggawas niya sa taguangkan siyang inahan mo uha siya, kana gihantagan sa Dios og kinabuhi. Okay? Physical. Ano gitawag itong physical nga kinabuhi. Now, sa diha nga kanang makadungog siya sa maayong balita sa kaluwasan, mao nay paagi nga matao siya pag-usab. So, spiritual nga pagkatao, dili na physical. So that means duha na ang iyang napanag-iya. Buhi siya physical, buhi po siya spiritual. Kaya natao naman siya pag-usab. So, inikamatay niya, mahuman ang iyang kinabuhi ni kalibutan na, mamatay siya makaunsara. Unsa man ang makaunsa? Physical. Ang iyarang lawas mo'y mamatay.
You see? Apan spiritually, he is alive. Okay? Unsa may gisulti sa Juan 3:26, he who believes in the Son has life. Na. Spiritual life na. He who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. So, okay. Karon, siya nga natawo og kausara, buta sa physical ra, kapila siya matay. Kaduha. Physical o spiritual. Kini spiritual lagi pagkaimulag gikan sa Dios. Okay? So I hope nasabtan nimo na. Kaya binimo, doon naman ko'y duha ka klase nga enerhiya. Ingnon tao, energy ba sa in English? Unsa maning duha ka klaseng energy? Potential o kinetic. Kining potential energy, nagkahulugan kini nga energy that has not done anything yet. Mo pa mulihok yun. You see, mo na kanang potential. Okay? Ang usa ka matang sa energy kinetic, kini nagkahulugan ang katinuoran na yun ni has done something na tinuod na gyud. So ang una potential. Okay. Karon kinetic. So mao ni ang duha ka klaseng energy. So mao kini ang kanang kaamgid sa maayong malitas kaluwasan. It is an analogy on the gospel. Ang gospel potentially ang tanang tao potensyal nga maluwas. Unsa may binisag potensyal? May puruhan. Okay? I hope dawat ka ng Binisaya. Ang tanang tao may puruhan nga maluwas. Or, ang tanang tao luwas kanang sao man din nato pag Binisaya. Kanang savable. Lisod man na Binisaya, no? Luwasunon. Okay. I think that is the right Visayan. Luwasunon. Ang tanang tao luwasunon. Savable. Oh, so ang eternal life is the reality mo kanay kinetic. So, nasabtan mo to? Ang gospel is the puruhan ng maluwas ang tao. Apan ang eternal life mo ang katinuoran. Mo na kinetic. So I hope na klaro ni mo na. Atong ginahinayan ni arong yun na mudot gini mo masilsil yun diha sa imong kalag. Oh, by the way, ang tanang sakop sa kaliwatas tao na ay katungdanan sa pagpaminaw o sa pagtuo sa maayong balitas kaluwasan. Naman as 1 Timoteo 2:4, mga buhat 16:31, Juan 6:28-29, ug Epeso 1:13. Now, si Ginoong Jesucristo maoray bugtong dalan ngadto sa langit. Siya ra gyud. He's the only way to heaven. Ang tanang kadalanan ingnon ta ditor ngadto sa kalaglagan. Mao na bantay gyud ta niini. Now, ang Biblia padayag kanato ni ining musunod. Maun sa man una, ang tanan mga makasasala. O Roma 3:23, unsa gisulti in English. All have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan, nakasala. Nakabsan sa himaya sa Dios. Tanan. Huwag exempted nini. Ikaduha, ang tanan, huwag exempted yapon. Kanang sadan, guilty.
So all are guilty. Nanas Roma 3:19. Sunod, ang tanan nagabarog nga hinukman sa atubangan sa Dios. All stand condemned before God. Nanas Juan 3:18 ug 36. Ikaupat, ang tanan ubos sa silot nga espirituhan o kamatayon. All are under the penalty of spiritual death. Ang sabot spiritual death, hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Episo 2:5. Ikalima, ang tanan way mahimo siyang kaugalingon nga mapapas ang iyang pagkasadaan. All are helpless to wipe out their own guilt. Roma 3:20. O kung balikon ang Roma 3:23, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Busa. So therefore, is there any good reason why ikaw nga di magtotoo, dili makasalig o makatuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas? Karon, is there any good reason nga nung di ka makadawat niya, makatuo ka niya? Dinumdumi nga ang silot o suhol sa sala, kaning sala, ang sabot, rejection of Christ as Savior, is death. Mo ka na ang suhol sa sala. Death. Mo na second death. Ikaduhang kamatayon. Ang pananggasa sa Diyos, mao ang kinabuhing dayon. Pinaking Ginoong Jesucristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. Kaya binimo, ang tao, God, bisan pa sa dagan sa tuigan, sa kapanahunan, naningkamot gud siya sa paghimo og taytayan in many, many ways. Nga makabalik ngadto sa Dios. Unsa man pananglitan, unsa may gihimo, ang iyang mga mayong binuhatan, ang pagpamiyembro niya relihiyon, ang iyang mga filosofiya, ug ang iyang moralidad, kining tanan wa gyoy kapuslanan. Way nahimo, pakyas gyud tanan. There is only one remedy, usa ra gyud ang kasulbaran nining maong suliran nga pagkahimulag, nga mao ang cross, ang gikamatyan sa atong Ginoong Jesucristo. Yes, si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong tubag ni ining suliran sa pagkahimulag. Siya ra gyud. Sa dihang si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, iyang gibayran ang utang natong mga sala, ug iyang gihimo agianan to bridge the gap gikan sa Dios ganhi kanato. You see? Kaya doon nalay usa ka Dios ug usa ka tigpadalawa tali sa Dios ug sa mga katawan. Siya maong tao nga si Ginoong Jesucristo nga mihatag siyang kaugalingon nga ransom, you see, for all men. 1 Timothy 2:5 ngadto sa kanang size. Diya sa mga buhat 4:12. Unsa may gisulti diha? Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Why lain? Roma 5:12-21. Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive.
Na. Now, naantay kapilian. Okay? Naantay kapilian. Mudawat o musalikway sa kasulbaran nga gitanyag sa Dios. Ang Dios mo'y nagatanyag niini ha. Either you accept it or reject it. Na kay kabubuton. You see? Kay kita giyatagan ta tagsa ka na to. Mamagtuo ka ba o dili? Giyatagan ta sa Dios og hingpit nga kagawasan sa pagpili. O nagitawag na to sa English og free will. Ipagamit na sa Dios. Iyang hinatag na. You see? So, we are given complete, total freedom. Apan, with that freedom, yan ang kagawasan na, mukuyog ang atong pagtubag, tulubagon. With that freedom goes responsibility. Kasabot ka? Pasabot niya na kita ray manubag sa atong himuon nga desisyon. Why lain? O tingali, mayroon kang filosofiya kag agi-influence manguko sa akong higala. Na-influence. Iyang gihimo, pag-influence ni mo, apan mangutana ko, kinsa may muhimong desisyon? Siya bang ga-influence ni mo o ikaw? Ikaw man. Kita ni mo? So ikaw manubag sa imong gihimong desisyon. Remember the principle. All of life is decision making. Muhimo kitag desisyon. Matagutlo sa itong kinabuhi ning kalibutan na. Decision. Antod ta sa ikamatay. Ang narating muhunong himog desisyon. Gusto? Remember, ang pulong sa Diyos sa John 3:18, sa isulti, he who believes in him is not condemned. Siyang nagatuo kaniya, kaya Ginoong Jesucristo is not condemned. But he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Na. John 3:36, he who believes in the Son has life. Kinabuhing dayon. But he who does not believe in the Son does not have life. Why eternal life? Kundili, ang kapungot sa Dios, ang paghukom sa Dios, abideth on him. Yes, John 3 or 6:35, Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Na, siya nga, muduol ka nako, pasabot mo, tuo ka nako, dili na gutomon, ug siya nga mutuo ka nako, dili na uhawon. Now, of course, this is not physical food, but spiritual food. Ambot pasabot is eternal life. Total satisfaction, which describes the total salvation package. Yes, versikulo 44. No one comes to me, ambot pasabot, nagtuo ka nako, except the Father which hath sent me draws or attracts. Na. Ang imong pagkanegatibo, iyong pagsalikway, mao ni makaputol sa kanang gahom, the power supply. It's your negative volition that cuts off the power supply sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ang pagtuo sa dili magtutuo, wa maunsa, wa mabuhi o makanang, ingnon lang nato sa English, not energized, not enlivened, not activated, ug mao nga, it's non-appropriating. Dili siya makatuo.
Now, in John 1:12, ang pulo sa Diyos nagaingon, yet to all who received Him, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Akong balikon, let this point of doctrine be strongly emphasized. Itong tagang kinig empasiya, kang usa ka tao nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan unya musalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas kini siya nakasala sa salang dili na mapasaylo. He is committing the only unpardonable sin. Di ba kung mag-unsay unpardonable sin? Sala nga dili na mapasaylo. Ang sala batok sa Espiritu Santo. Mateo 12:31-32. You see? Basahan na. Now, ang pagtagad sa tao, unsay pagtagad sa tao ngadto kang Ginoong Kristo, mao'y nagadeterminar sa iyang dayo na nga kaugmaon. That determines his eternal destiny. You see? Or eternal future. Kaya ang iyang pagtuo kang Kristo, kinabuhing dayon. Apan ang iyang pagsalikway ni Kristo, eternidad didto sa linaw sa kalayo. O get this, ang linaw sa kalayo, kini gitawag o garbage dump sa Dios. Garbage dump sa Dios kini. And it is the final destination sa iyawa o sa iyang mga manulunda, ang mga demonyo. O kini, mao'y dapit nga aduan sa mga di magtutuo pod. O anha sila magkinabuhi. Hangtod sa wala na'y katapusan. They will live there for all eternity. Dito sa linaw sa kalayo. Kini kung linaw sa kalayo, this is otherwise known as the second death, ikaduhang kamatayon. Ngayon say diya sa Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 14. Now, dito sa katapusang paghukom, the last judgment, ang laingan ni Great White Throne Judgment. Kini ang hitabo. Diya sa Mateo 25:41 nag-ingon kini. Then he will say to those on his left, ngadtong dito sa nga dapit, pahawa kamo, gikan kanako. Kamo nga, well, sa in English, mas klaro, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Na, ang atong Ginoo nagaingon ngadtos dili magtotoo. Gani, mo ni iyang gisulti ngadtong Judas Iscariote, usas mga tinunan sa Dios nga tinunan ng Ginoong Jesucristo nga dili magtotoo. He was an unbeliever. Our Lord said to this, or Judas Iscariot, it's better off for you to have never been born. Ug maupod ni ikasulti sa Dios ngadtos tanang mga di magtotoo. It's better off for you, unbelievers, to have never been born. May palagwan na lang mo mga tao. Now, ang tao god nga musalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Actually, nagahimo sa Dios nga bakakon. He is actually making God a liar. Kasabot ka? Ug ang tanan nga mga di magtutuo, dayo na kini sila mga pildiro. They are eternal losers. Ang mga di magtutuo, nag-usik-usik lang yun sa ilang panahon, sa ilang kanang kaakuhan, ug sa ilang mga kahigayunan sa kinabuhi. They're just wasting their time, their ability and their opportunity in life. Kaya itong
nahibawan nga ang tanan nga pagsalikway, all rejections sa kamatuoran, pagka-arugante na, pagka-mapahitason ka na. It is arrogance. Gani, ang Diyos nagaandam na kanila og funeral plan sa mga unbelievers. Noon sa may kinagrabihan nga matang sa pagkamatay. Ibaw ka, dili ang pagkamatay o cancer o disgrasya o unsa. Dili. Kung mamatay sa COVID-19, dili. That is not the worst conceivable way to die. But to die as an unbeliever. Ang pagkamatay, ingon nga dili magtotoo. Kaya ibaw naman tag-unsag yung kagrabe ang ilang dangatan. You see? Kung di lang kay pilar na ka-century o kung saan hangtod sa wala na katapusan. So, samtang dili pa ulahi, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Na ato ni ipadayon ugma. Kaya napaydaghan na itong pagatukion, bahay ni ini, bahay sa kaluwasan, no? Gikinahanglan kining atong isil-sil yun sa atong alimpatakan, atong kalag, bahay ni ini, kaya mahinungdanon sa tanan. You see, this is the most essential, the most important, labing bililhon sa tanan. Unsay mong pangandoy ng kalibutan na. Dili katandi ang kaluwasan nga. Gitanyag sa Diyos kanatong mga katawan. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mo sa imong kamaturan, nining adlaw. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, dugang patinaw sa imong mga kamatuoran nga among magamit sa among pagkinabuhi sa kinabuhing mabulukon nga imong giandam alang kanamo. Among gibasihan kini sa among tun-anan nga naguluhag, living the dynamic life. Salamat nga imo kaming gitagan-an niining mabulokong kinabuhi, espirituhanong pagkinabuhi, pinagi sa paggamit sa imong mga pulong sa paglaom, pulong sa gugma, pulong sa among magamit sa pagbarog diha sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.